everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Lia, dawaton mo ba si Dan nga mamahimo ni mong bana sa kasakit ug kalipay hangtod sa inyong kamatayon? Oh, Padre. Mama Lia! Si Sebastian? Ay, may baby si Bastian. Day. Day, Lia, day. Huwag mata sa day, nagilag si Sebastian, no? Patutin siya, day. Duka pa kayo ko Tristan. Luoy kayo siya, sige gilak. Patutin siya mga nagbagtiyo ng imong mata niya, aron muhilong na ng atong anak. Luoy kayo. Kay patutoy niya, Sa. Masa? Pero wak mataw na yung muagas gagatas kung tutoy, Lia. Ay gago, bugo. Palitin na gata sa tindahan o kutawi aron mo hilom na. May gatas magkaha ang dughang Lia. Naama. Unya? Gipalitan na ako gatas tindahan. Kaya mo may akong gikutaw o gipatutoy sa bata. Luoy mo kong baby si Bastian nga sige gilak. Sus, pastilan ba yan as Lia? Huwag niya patut yung bata. May gatas man ka siya, ha? Oo, naaman ma. Ay sus, saman siyang klasiyas pagkainahan. Bigani ba? Adoon ako siya. Ay na lang good ma, ili. Ayaw pang hilabot. Hoy, manghilabot gid ko day kay naluoy ko sa inyong anak. Wa nimo patutya, bisag nagsigig hilak. Bisag dili ko ganun magpatutoy. Hilam di ay. Una-una ang intawon kinabuhi ni Baste, kay bibi pa na siya. Gusto na, Ako gani maglagot gani ko ni mo na. Anya, bebe, ang sa'yo mong buhaton. Dapatan ko nimo? Ha? Sige! Bisit! Hilabtanon? Ngano ka, Leah? Maglagot yung ko anang inahan ni Tristan, Hilabtanon yung kaayo. Gikasabaan ko nga nung wa na ko patutya si Baste, nga may gatas manunta ko ko. Dahil Lia, natural ramang gid na. Kinabala ka po sa inyong anak ni Tristan. Gikapoy nagyugos among pagpuyo ni Tristan. Uy, nga no good town. Ngabuutan man ang imong bana. Banagod taon tatot. Live-in lang wa mi makasal. Ako gani maglagot na biyaan ko magina sila ba? Di na ko kaagwanta sa kapobre ibit, Halan, no? Kaya ba na biya ka nga pobre sila sa Tristan? Pero nga no, may go manggid ka nga makig-live-in niya. Kao na, Delia. Ay na nagtagdas mama ili. Ay nabalakar mo lang gud na sa siyang apo. Maura na sudan? Buwad na sad? Oo. Labi na kay butangan mo na kog daghang tamatis. Sigihan ko ni mo pakaon og parat? Pasensya na, day. Mauram ko na yung nakaya na ako. Good. Bisit! Delia, kano ko sa sudan nga imong giwakli? Akan ana lang na naa sa sahog? Delia. Papa Tristan, ikaw ang watod na ko sa school. Oh, ako nak. Wa kay trabaho di ay. Naaman, pero mahimo ra magmalangay ko kay helper mag-construction. Ang sama ng helper, Pakistan.
Tabang-tabang lang gud sa pagtrabaho sa bahay. Dako kag sweldo pa. Sakto-sakto ra po dong basti nga magkapalit tag sudan og bugas. Sige na, dali na. Interviewon pamangyog ko eh. Oh, dali Wa pa rin ka matog? Dili ko makatog. Alimuot kaayo. Paypayan lang ti ka di. Aron makatog ka. Sige na, piyang nga lang mo mga mata rin. Bisag electric fan, dili ka makapalit? Dahil pasensya na good. Ang ipalit na kong electric fan, ipalit na lang na kong bugas ug sudan. Daginot lang sa tasa kwarta kay niskwela na ba si Basti. Surrender na ko sa kapobre, Tristan. Delia, Mangita kog lalaki nga makahatag sa kong gusto. ayaw na day. Wala ko ganahi aning ato panagtipon, uy. Ako'y naluoy sa akong kagalingon. Kung dili piniritong isda ang atong sudan, magsuwa tagbuwad. O kung dili pod buwad, balik na sa tas isda. Puol na gyud kaayo, Tristan. Maumbiyaan na ti ka. Magbuwag na ta. Unya na day. Si Basti. Di ka maluoy. Ay da, ay kog damay-damay diya, Tristan. Ikaw may buhi niya. Mayaman na bata kay mukhaon na bisag buwad o ginamos ang imo ipasuwa niya. Ako dili ko makaagwanta na, uy. Busa, mangita kog lalaki nga makapakaon akong lami. Sus, grabe, hagbatasang bayhaan na. Wag yun maluoy sa inyong anak. Naluoy ko ni Basti mamaili. Luoy gyud kaayo. Magdako ng bata ang away inahan nga mo atiman. Sagdi lang, Tristan. Naay Ginoo dong. Tabangan ra kaniya. Ayaw lang pagpakawa sa paglaom. Himo ang inspirasyon si Basti. Kalimti itong babayhan na, oy! Oy, ayo. Ambisyosa nga wa sa lugar. Papa, tauran ko gribon. Mahinoon dong Basti. Kamong doa si Mama Lia ang utaot sa akong ribon, Papa. Dong, ako na lang dong. Wa naman sumamalihan ni mo. Oh, uso. Gibiyaan naman dito ni Mama. Lala Iling! Lala! Oh, hinay lang dong. Ano ba? Lala, tauran na sa kugribon. Wow! Sige lang! Kanindot! Kamong doa si Papa Tristan ang mutaot sa akong ribon, Lala. Oh! Sige, sige dong. Kabright gid sa akong apo. Congratulations, dong Baste. Beth, good news! Magpakasal si Dana ko! Unsa? Magpakasal siya nimo? O niya, nahibaw siya nga may anak na ka. Awa, no? Og dili na kinahanglan nga mahibaho pa siya. Di pala siya mo dayon og pagpakasal na ako. Uy, day, adto ha. Imbitado ka. At last, natuman na gid imong pangandoy nga makabana kag dato. Siyempre, no? Kapoy king kinabuhing pobre, day. Malayo. Basig matakdan ka na ako. Ginoo ko baya ini eh. Kabuotan nimo nganong ika pa may gihatagan og grabing sakit dong Tristan. Sagdi lang, ma. Maman ni akong kapalaran. Ako lang ni Duaton. Tumar lang onyag tambal. Pa, kamsa di ka pa. Ikapoy ko, Basti. Luyan ako na ka. Unsa di imong sakit pa. Kanser. Kanser? Makamatay na pa? Pa, di ko masugot nga mamatay ka pa. Love kay di ka. Basti, anak.
Tristan, gunit na ko. Manimbata kay birthday man ron nimo. Si Lola Eli, wa mo uban kay magluto ko na siya pansit. Kuniti ko, anak. Oh, dali pa. Hinay lang pa ha. Hinay lang. Uy, lo. Naday, ikasal pa oh. At tulang tadool sa arta mo lingkod pa na. Kay doon na pa'y bakante. Dali, gunit na ko. Lia, dawato mo ba si Dan nga mamahimo ni mong bana? Sa kasakit ug kalipay, hangtod sa inyong kamatayon. Oh, Father Leo. Dan, dawato mo ba usab si Lia nga mamahimo ni mong asawa? Sa kalipay ug kasakit, hangtod na sa inyong kamatayon. Oh, Father Leo. Mamalia! Si Sebastian? Kisa na bata, Lia? Kuandan. Mamalia! Buhi, iko ayaw ko gaksak. Mamalia! Sa mali. Mami kay sa mali. birthday ni Papa Tristan. Sa Tristan. Kasi dito, Tristan. naglingkod. Masakit to si Papa Malia. Cancer. Ma, balik na namo. Malia. Lia? Ino siyang anak? Dan, May anak ka di ay? Nga ang kamsultin ako? Dan, paminawas ako. Hay na mong papa dong. Tuwara dito, sir. Ubanay ko niya. Dan! Ayaw sa silang tagda! Upang mahuman ang seremonya sa atong kasal! Dan! Ikaw ang amahan ining bata, ah? Ako, sir. Asawa ni Musliha? Dili, sir, kay wa man may makasal. Nibiya siya namo kay gipulan sa muka pobre. My God! Wa ko mahibaw nga. May anak siya. Okay ra, sir. Balik lang nito sa altar. Kay magawas na mining si Ban. Oh, may sakit mong kuno ka matod pa sa imong anak. O, sir, may kanser ko. O Ginoo nalay magbuot kung kanus ako niya kuhaon. Andam naman ko. Di ko masugot na mamatay ka, Patristan. Dan, unsa ka ba? Pasagdira ko na sila? Wa pa mahuman ang atong kasal! Wa na'y kasal nga padayonon, Lia. Unsay? Bakakon ka. Sa ako nasayran karon. Nga may anak ka di ay banang libiyaan. Nawagtang akong pagsalig nimo. Hunungon na to ni. Bakwion ako akong pagpakasal nimo. Kay pangilad ning imo nga. Dan! Ingnan bitaw ti ka nga sultihi si Dan daan nga may anak ka Leia. Dili na kinahanglan nga sultihan ako si Ibet. Unya unsaon naman ni Ron? Nga dili naman ni Dan tungod sa inhibawan. Kinaluoy man kun siya sa bata nga naghilak. Ingon man ni Tristan nga masakiton. Sabi akong buhaton, Ibet. Bisag unsaon akong explain kang Dan og sa iyang parents. Pero dili naman sila mutuon ako. Kay bakakon kuno ko. Ay, way nada ang imong gipangandoy nga makabanakig dato. Huwag tang ang tanan, Leia. Di ako kay... Gusto kong tabangan ko kamo, Tristan. Salamat na lang sa pagtabang ni mo, Sir Dan. Ay lalag ko kay ang imong kwarta, sir. Kay di naman ko mamaayo. Kanser man kinini akong sakit, sir. Buotan ka, Tristan. Tabangan na to kini sa pagpangayos kay tasan nga. Mamaayo ka. Doon ay milagro, Tristan. Dako kong pagsalig sa Ginoo. Dako sa kong pagsalig sa Ginoo, Sir Dan. Oh, naaraman di ay na. Ay, balibari ang akong gi-offer ni mo. Ha? Patambalan ko ikaw. Dong Basti. Patambalan na to ang imong papa, ha? Mag-ampo ta dong nga mamaayo siya. O,
ko, Sir Dan. Butan kay ka. Salamat ni mo, sir. Oh. Unsa naman? Okay ka na? Kaya ra? Kaya ra, Sir Dan. Kaya na nako ang paglakaw-lakaw, sir. Hinahinay lang sa, ha? Mo kini ang gi-advise sa imong doktor nga mag-walking lang sa ka. God is good. Dili ba, Tristan? O, Sir Dan. O ikaw ang gihimo ng instrumento aron makasurvive ko sa cancer. Milagro kining akong kaayuhan, Sir Dan. Yes. Cancer-free ka na, Tristan. Oh, malipayon ko nga makapadayon ka sa pagpadako ni Basti. Bright siya. O gusto na ko nga mamahimo siyang usa ka professional sa umaabot nga panahon. O niagihapon ko nga anda mo tabang ninyo. Daghan jud kayong salamat, Sir Dan. Dili og di igyon nako kalimtan, sir, kining imong kaayo namo ni Basti. Sir Dan, di pa ta mga gusto naman ko. Uy. Okay, sige, Basti. Mga unta. Tara mo, Tristan. Dali na, Papa Tristan. Gunit ako pa. I love you, Papa Tristan. I love you too, Dudong Basti. Ka-sweet ba? He'd been running wild, the restless son. Og dinhi mga hikala natapos ang atong sugilanon nga gipahaom niining adlawng Huwebes Santo nga naguluhan balik namo. Kini mao sugilanon sinuwat ubos sa direksyon ni Cecil Daniosos Cabrera, spinner Randy Tayat, recording editor Lloyd Gelson Gabiana, soundman Aldwin Nacorda, ug ani ang mga artista nga nagda sa tagsatag sa nila kapapel. Sa papel ni Tristan, Ray Arellano, Lea, Carol Marie Hikain, Baste, Jeffrey Cabunada. Sa papel ni Dan, June Caraca Pujanes, Ibet, Jaylee Haka, Father Leo, Aldwin Nacorda, ug sa papel ni Mama Ellie, Cecil Daniosos Cabrera. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang Ginoo magauban kanatong tanan. To keep his heart. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.